you, thank you. I love you too. Okay guys, see you later on our next set, alright? Hi. Oh, hi. Bago mo din right? Oh, yes. By the way, I'm James. Male vocalist sa mong banda. Ang vocalist na mga babae, absent sa karon. And you are? Casey. I'm Casey. So, do na kay partner? I thought ikaw ra ang vocalist. Oh, anyway, tinuod kita ilang giingon nga maayo ang inyong banda. Plus, sa ilang vocalist that has a very captivating voice. Kung sa Tagalog pa, may angas. Wow. Kung kaday ka ha? Straight to the point yun. Kung ako matod mo, doon ay captivating voice. A tempting and a magnetic voice is in you also. Oh. Really? Pagkadong ganihan nga ni kanta na ka, nakalingig yun ko. Kay lahi mong tingog. Kung sa Tagalog pa, makabibihag. Ni Bawsan ay. So, magbawsan na lang tag-atik ani ron. Bart! Ato na to. Hi, miss. Hi. Diba, ikaw mo tong vocalist sa bagong banda, no? Pwede makik-friends ni mo, miss? Ako din si Cole. Lead guitarist sa among banda ni Part James. Hi, Cole. I'm Casey. So, nice meeting you guys. Casey, tanda friend. Guys, sorry ha. Itawag na ko sa akong friend. Excuse ninyo. Okay. Bart, guwapa gini siya, no? Bisa guway suga. Hoy! Ha? Uy, unsa ka mong nga. Natulala man ka diha. Ay ka. Ay kung ingnan na tamaan ka, Bart. Bart, kumusta naman si Sheila? Kumusta naman siya? Pila na kagabi nga absent siya. Unsa man, mukanta ba siya o dili na? Mao din akong isulti ni mo, Bart. Nagkasulti man mi. Ako maging giadto sa ila. Lain mo kinang sa telepono ra magsulti gud. Ingon sa Sheila, Bart, nga mapahuay lang kuno siya. Mapahuay siya kanta. Ha? So, mangita lang sa tag-ipuli niya. So, Casey, saman, okay ka ba sa kung i-offer ni mo? Ikaw na yung mo decide na. Basta mo na to. Hatagan ka na mo og mas dako nga TF. Ang tinuod no, maikog biyag ko sa imong grupo nga kuhaon ka na mo. Pero saon man nga, nagkinahanglan gabi ipulis sa mong vocalist na babae. Ang nakita na mo og nauyunan sa grupo nga ikaw ang angayan. Unsa man? Maris, friend. Gusto may maayo. Best friend, tabangi ko decide, di. Ikaw ra jud ang maka-decide, anak friend. Tig-suporta ra jud ko nimo permi. Sumak, di ba yan na mao ang kurso nga nahuman nato ha? Kanang pagkanta-kanta nimo? Fine arts ba ang nahuman nato, friend? Nya unsaon man na nga kanta-kanta man ang imong gusto. Sige, go. Okay, sige, James. Mabalin ko sa inyong grupo. Pero, hatagi lang sa akong panahon nga mapasabot na ako akong grupo, ha? Okay? For what? Murag nagdaman kag swerte sa itong grupo. Ha? What do you mean? Doon na offer sa itong grupo. Doon na employer nga mukuha na to para abroad. Ha? Tinuod ka, James? Wow! That's great! Kaugot yung mangga ko, soy! Yes! Thank you, Lord! Recorded by X Thunder Gaming. Unsa to, Bart? Gigakos ka og hugot ni Casey? O, lagi, Part. Lain na lagi kong feelings, Part. Nagkagingog ko. Part, I like her. Unsa to, Bart? You like her? Casey, please. Ayaw naglainas pagsabot niya akong gisulti ni mo, ha? Nagsulti lang ko sa tinuod akong gipati. I love you, Casey. Andam ko magpaabot kung kanus ako ng tubagon. Dili ka, dali on.
Kaya dili ko gusto nga makaingon kang ni-take advantage ko nimo. James, dili naman siguro kinahanglan nga papaabutan pati ka og dugay. Tungod kay ang tinuod, I like you too. Nalipay ka ni hinuon ko nga managsama di ito og gibati. So you mean the answer is yes? Yes, Casey, I love you so much. I love you too, James. At last, it's time to rest na sad part. Daghan ang customer, no? Kasagaran mga big timer ba? Dako-dako na kita tip ron ba? Lahi, aragin kay sa Pinas, no? Gagmar kitang makuha tip ito sa ato eh. Mao gyud. Mao bitaw nang magsigi pasalamat si Mr. Chu sa atong banda. Kay sukad nga iya tang gikuha. Nagkadaghan ko ng tao nga manood siyang bar. Pasalamat kita sa Ginoo nga maayo ang atong dagan sa trabaho dinhi sa Singapore. Uy, sige na mo, pang snacks na mo. Andam naman eh. Lance, Paulo, dali na mo. Oo, maana nami. Unsa? Muna yung ni Mr. Chu ni mo, part? O part. Maulay nga iyang ipatawag sa iyong office. Dili naman sa kuno iyang bar ang hinay. Tanan mong kuno. Tungod kuno sa economic crisis nila din eh. Nangayo ganito siya pasaylo na itong tanan. Mag-set lang kuno siya adlaw nga magkiksulti siya sa itong grupo. Sa ato pa, mawala na taog trabaho, ani, James. Kay magsiraman ka siya. Sao naman na ito, ani, part? Ang atong pamilya sa Pinas nga, nagsaligin taon na ito. Unsa naman na tayo ini? Hindi ni mahimo, part, James, eh. Ay, alam mo pa pagkawas paglaong part. Dili na ba siyang napitang doon ay problema. Mangintatag na yung bar nga, katukaran na ito din sa Singapore. Mamasintas lang yung napit. Sigurado ko, nga doon na din tayo kasudlan. Kay mayong atong banda. Salig ng tas Ginoo. Usa? Sa ato pa, mubiya ka? Biyaan mo ang grupo? James, paminawaon ako. Sa ako nag-iingon ni mo. Dili man sa ingon nga biyaan ta mo sa ere ba? Naniguro lang ko og ako. Yan naman ginilaing nga opportunity nga niabot na ako. Ikaduha na ning offer ni Maris na ako. Sa una, gibaliparan na ako siya kay nikuyog ko nimo din eh. Mas gipalabiti ka. Pagkaibaho niya nga, wala tayo trabaho din eh. Iya dayon kong gichatan sa FB kay dunay trabaho nga akong kasudlan dito. Ako pag yung gusto nga trabaho kay related ni sa akong kurso. Usa ko ka-designer sa fashion accessories. Sayang kung ako na sa ning baliparan. Please, I hope you understand. Unya, mag-unsa naman lang ta. Mag-unsa naman lang atong relasyon kung magkalagyo ta, Casey. Huwag may mausap, James. Kita lang gihapon. Magpadayon ang atong relasyon. Mag-communicate lang gihapon ta. Basta walay mausap na to, James. Bisan pa og magkalagyo ta. Dili mahitabo nga maguba ang atong relasyon. Karon na hinuon nga, naanaon ta ko'y good news para nimo. Ha? Usa man unta na? Naanaon ta tayo katukaran nga bar. Naanaon ta tayo trabaho. James. Misi, hindi ka na buya. Misi, hindi ka na buya. Malas. Malas, Bart. Part, has to na, anak. Ubog na ikaw, oh. Alam mo, ikaw na yun, Bart. Naon na tayo magkontrabaho. Nawala siya na yun. Nawala na ako, Casey. Sakit na itong trabaho. Wala. Ano man, Bart? Ano man? Magagawan. Ano? Part, Ano? usar gyud ikatubag mo, anak, part. Wala gid siro tayo swerte ng panahon, ha. Anak, magida, part. Di man sa tarang panahon, swertihon ta. Mamawali lang ta sa Pinas.
Naunsa naman taon ka eh. Sukad nga naulit rin sa Pilipinas. Nagsige na makaghubog-hubog. Oh, bitaw, part. Imo naman ang ipasagdan imong kaugalingon, no? Wala na ako na, part. Wala dito ba? Wala sa si Casey. Ikaw raman sa ang wa na mo kontak ni Casey, di ba? Imong giguba imong phone. Aron di na sad makakontak nimo si Casey. Ikaw ra naghimong miserable sa imong kinabuhi. Wala akong sama, part. Kaya ko gibiyan, ha? Kasama siya sa panahon nga nagkinahanglan ako niya. Sa panahon nga taon kay ko. Asama niya. Wala, di ba? Naipili na ako kinabuhi, Bart. Wala na. Wala na ilamig na kinabuhi, ah. Tapi na kong magtinulungay mi sa kalipay yung kasakit. Kasi nga naman, anong imo magkugibiyaan? Oh. Nakailam ko ang tinguga. Nakailag ko. Theme song na mo ni Casey. Magawas ka din is kwarto. Casey? James! James, I'm sorry. I'm sorry. Casey, di ata. Sorry. Nibalik ka. Yes. Yes, James. Niuli ko man ni mag-asulti ni Cole sa telefon. Iya kong isultihan sa tanang nahita po. Labi na gyud nimo. Maugadali ko niuli din sa Pilipinas. Masaylo ako, James. Dili na tayo kabiyaan. Dili na. Promise? I promise. I love you so much. I love you more, Casey. Every breath you take, every move you make. Grabe ang kalipay nga akong gibati silang nakita ko si Casey. Nabalik ang akong kadasig sa pagpakabuhi. Ang akong paglaom. Karon, malipayon kami sa among relasyon ni Casey. Ulig padayon gyapon mis pagkanta, uban ang among banda. Kundi may unang nakita o nagkahigugmaay. Kung kasabot mi, akong malabahong mi sa gawas sa nasod, mag-uban na gaming duha. Dinilang kutob, dagang salamat sa pagtagad ng akong sugilanon. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga galang kaagi ni James nga tagbilaran City Bohol uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga regalhan every breath you take. Every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you. Ang mga kaagi gibatan na duwa sa radyo na ingreding invertidazo o gabo sa direksyon ni Persia Reganas. Kamusta mga higala o mga sukin ti paminaw? Kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address or mndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyo.